Mandaue City Government nagpadala og 15-man team aron moabag sa rescue and retrieval operation sa nahitabong landslide sa Dakbayan sa Naga. Samtang gibantayan na usab sa Dakbayan ang mga dapit nga giilang mga landslide prone area. Ani ang report ni Chona Carion. Mipadala dayon si Mayor Luigi Quisumbing kaganihang buntag sa mga sakop sa Bantay, Mandaue ang rescue team sa Dakbayan. 15 ka mga rescuers, kompleto sa ilang mga ekipo, lakip na ang fire truck ug ambulansya sa Dakbayan ang gipadala sa landslide area. Nagdala usab silang daan og pagkaon in kaso nga dugay pa silang mahuman. They are fully committed to stay there until reinforcements arrive or they're relieved by other units, no. So we prepared them to make sure that bisag overnight, no, andam sila. Samtang tulo ka mga barangay sa Dakbayan, ang Kasili, Tawason ug Kubakob sa Mandaue ang gihulagway nga landslide prone area. Hinuon hugot ang monitoring sa disaster team sa Dakbayan. Gidugang ni Quisumbing nga dili gyud angay nga mokumpiyansa ilabi na sa mga mausab-usabon nga dagan sa panahon nga mo'y sagad hinungdan sa paghumok ug pagdahili sa yuta. Pero tungod sa mga presensya sa mga subdivisions and some of the private developments, there has been adequate kanang slope protection that has been built. Be that as it may, there are some areas na naasa atong mga hazard maps, no, which were provided to us by the OCD and other offices, and those are part and parcel sa atong infrastructure development pod. Chona Carion, Balitang Bisdak.